Uno na lang ko ano, wala may signal dyan useless naman yung akong cellphone. Tawagan unta na ako si Clem. Ay nga, wala man copy pa dyan mo sa bukid ba? Tawa mo, 1 bar lang signal. Sabi ni cellphone na, piki ni, ano ba? Ako kasabot ba? Ano ba, try ko muna akong tawag din. Hello? Hoy Clint, ikaw ni? Ay, sorry, si Jan Manday ni. Ay, sorry, di mo tayo ni number dyan? Oo. So po, oy, kakusog di mo man gamay bayak kag. Agoy, juts na ba ka? Nahala si Clint. Sabi ko si Clint. Bye. Tawag ko si Clint. Kamot, number din ako si Clint. Ano? Hoy Mark. Ha? Mark? Mark? Ay, dire na lang ako sa podcast. Jan! May Jan, musta naman? Wajud ko kamupunin mo dyan itong... Oo, itong gabi yun na may naitang natando. Oh my God! Wow! Oo, Jan, wajud ko kalimot niyo ba? Oo. Affordable price lang ka pero swak sa performance. Sige, busy ka dyan. Ani ako balay unya ba? Oo. Magluto na lang ko ha. Luto lang. Oo. Tapos ako ang kan-a. Magluto ko pero ako ang kan-a. Sige dyan. Bye. Si Clint ba? Hanap dyan akong number direct pero wala dyan naka ngalan. Ano yung number ba? Clint! Clint, ikaw ni? Uy, Clint! Unsaw na lang ba? Medyo feeling ako diri, Clint. Pagkita na lagi ta sa terminal. Kung ka terminal ka, nga naka-terminal pero ni... Mo, diha man ko terminal, wa man lagi ka. Kumanawag po ko. Lagi po ka nag... oo. Kumanawag ko nimo, di po ka mo. Tubag nimo, terminal lang. Terminal na ko. Sige na ba kung padayon nimo pamasahe? 2,000 na ba nga kung gasto nimo ba? Tapos wala ka na nimo. Basta ha. Oo, sa plaza lang ta magkita ha. Okay, muna ako pa magpag-booking. Oo, sige. Sige, Clint. Sige, bye, Clint. Bye. A few moments later. Excited na dyan ko kaayo ba kay magkita namin ni Clint. Halabi tawagan sa ako. Hello, Clint! Hoy, Clint! Oo ba? Asa naman ka? Ha? Terminal na ka? O si Kunya, terminal na pud ka. Terminal na pud ang ending ani ba? Tapos taod wala na pud. Ay, bayag ko pa sa Clint. Tinaog bayag ko bukid. Ninaog pa ko bukid para nimo. Clint ha? Ay, gajud ko pa sa ha ba? Gajud ko pa sa ha. Oh, Clint. Oh, Clint, nagdala na raba ko. Tuan, pang, ay, kabalo na ka. Oh, basi ako pasindi na. For protection lang. Oh, Clint. Oh, lagi, nagpagwapan ako. Oh, nag-rebandi din ako buhok. Nagpa-color pa ko, color yellow. Oh, lani, jud ni. 800 baya ni. 800 akong bayad. Oo, ako na po magbayad. Ako lang magbayad sa kwan. Sa lodging ha. Sige, Clint. Mag-meet lang tang plaza sa plaza. Taod-taod, 20 minutes. Magsakay pa baya ko. Ay, kung paasa baya ha. Kasi paasa na pud ka.
Kasi terminal na po ng ending nato ini.